manan. So sa kaap. Mayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nininghan dumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. Nais ko RMN Drama presents Handumanan. So sa kaapit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kining sa kamahuyan nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang tumatatampo, nagdasangan nga Enzo. Recorded by Radio Mo TV. Sir, dahil juga ay kamong host. At least pohon, naku ika-recommend sa akong mga friends. Thank you, sir. Ay, Enzo di ay, by the way. Nice to meet you, Sir Enzo. Ako sa si Adam. Nice to meet you, sir. Pwede ko mga number ni mo? Sige, sure. As in, gwapo, gyud. O, lagi. Doho, di ko balik-balik, ha? Unya, wadi mo ka na imong lana. Ay, yabag. Bisa pagkabitan ako ng saglana, di yun siguro mo gana. Hindi ko mo to, ay, mo to yung uyab, oy. Pati nga ni nanay asawa. Oh, malas nung mayuta ka. Uy, wow. Ingon anak ka supportive kapag amiga. Thank you, ha? Uy, kadit. Hindi ko na si Adam, oh. Dadasi siya lagi yun. Asa ba? Ay, kana. Wow, gwapo gindi ay. Pero huy, ay ka holding hands ka ba yun? Oh, ay kung ina nga. Nawaw mali, di ay ka. Si Adam! Sir! Sir! Enzo? Uy! Mo na itinuod sa ko ka bayo. Pero napuyuyab babae. Dugay na sa mo. Ha? Awa ka ko straight tube ka. Oo. Okay, di mo sa ko magpaila. Pamugod kong di madawat sa mga ginikanan kung akong sinasakyan sa ginawa. Pero ang ibong uyab, dahil ba siya ngayon anak ka? Oo, naiba. Pag-una, nasaktan din siya. Pero tinayin hilak. Pero mahal mo daw ko niya, magpadayon ko na biyapon ni balag. Yung ito. Oo ba? Kuya Lando, swerte kay siya mo. Maswerte ko niya, hindi dawat yapin ko niya, bisan ang ani ko. Ano gun, oy? Ha? Ano ba? Ano naman? Ninutot akong nasinggol pa ka. Kaso ba yung kahit ka, pag-una pa lang napagkakita na kunimo. Oo ba? Parehas din ah. Yun. Ada? Tara? Oy, Dave. Oh, Ganina na ako sige tawag mo pero wagit ka magabati. Ay, sorry, babe. Nakoy ka meeting ng client ko. At to day, si Enzo. Enzo, akong uyab, si Cara. Hi. Nice to meet you. oh. Nice meet you, son. Enzo, sorry ha. Nabuglay ko. Kung saan nga napakuyo pa mo si Cara na ito. Ay, okay na, uy. Okay na, hanap ka sa butrak ko. Ang lukod ka na ako. Wow, eh. Doon na ba ko ikatungod mangluod? Ikaduhara ko nga naabot sa mga kinabuhi, di ba? So, okay katungod ka mo reklamo. Enzo. O sige na, ikaw na. Di lutuan ka sa mong paborito. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsa man gid mo? Uy, ab nga murag dili. Unya? Musugot lang kag ingon ana? Nga permi kang second choice para niya? Basta ba katungod ako nga mo reklamo, di ba? Ikaduhara kong niabot sa iyong kinabuhi. Mga na, bahala nagsakit, aguntahon na ginako. Ay, oh, lagi. Pero bisag kung saon ni mo, no, Enzo, sayop kaayo na. Kung nasakitan kasi ng sitwasyon ni Adam, mas masakitan to si Cara. Kung mahibaw siya nga naay ka mo ni Adam. Yung usawa na ako, nga mahal man dyan kayo na ko si Adam. Ang pangutana,
Mahal ba gyud ka anang Adam? Basig na kusik-kusik lang kasi mong panahon, ana. Day, Recorded by Radio Mo TV. Kung ako'y imong pangutanon, sayop gyud kaayo na anak. ma. Doon amoy tao nga gitumban sa iyong gibuhat. Pero mahal man ako si Adam. Ano dili naman lang sa gyud babae imong gigugmaon aron may problema. Mapasad ko eh. Kapit ako nakadawat ka. Ay, Kapit dawat ako nimo. Lagi dawat lagi di ka. Pero mas tinot manggudon ta to nga naa kay anak. Ah, Aron kung matiguang ka na, dunay mo atiman nimo. ma. Ang ano nakikita mo na ko. Kung saan nila yung butang din mo sa ito, Di ka lagi mas timbang na munduhan ni Kara sa Itabuhi. Nahibaw ko nga wako'y katungod ng mga tanaan eh. Tungod kay kaduha na kong namiabot sa mga kinabuhi. Pero gusto na kong mahibaw sa tinuod, Adam. Di pwede ka duha mi sa mga kinabuhi. Unfair ni alang na ako. Ug mas labaw ng unfair ni alang kang Kara. Enzo, mahal di ka pero nagkinahanglan kong Kara. Nga kaya naman itong sulti sa tinuod ni mong pagkatao sa imong pamilya. Dili ko na sa'yo. Mas maglisod ka, Adam, kung ipadayo ni mo nga magpakaroon ingnon ka atubangan nila. Enzo, please, ayaw kong papili ah. Mamatay ko kung mawa ka na ko. Adam. Gaya ni Adam. Asam ka dahil siya? Oh. Kara? Pasensya na. Pero dili gid si Adam ang imong kasabot kung dili ako. Oh, Og nahibaw na tingalit ko na sa tuyo na ko imong kauna. Kara. Gahapon mo ko nahibaw sa tanan. Og for sure, nahibaw ka gid sa matuod na mong kahimtang. Og despite sa tanan mong nahibawan, may kiringking kapag gihapon sa akong uyab. Kara, please. Hindi ko sama sa umong bayot ng gusto og skandalo. Professional ko nga pagkatao. Then act like one. Morning unang higay na katapusan akong isulti nimo. Stay away from my boyfriend. O dili ka gusto nga magkupain kinapuhi tungod nimo. Kasulo na nami. O mo na gusto si ang pamilya para niya. Daghan og masunod si Adam sa iyang pamilya pananglit makasal naming duha. Kung ipamugusto nimo inyong relasyon, better think twice. Kara. Nakigo na ana. Sakit man naman no. Kung maigulan juga aning gugma. Sorry, maha. Isupak na gani ko timong gusto para nako. Unya karon nagilak-ilak pa yung ko. Sige lang. Ipagawas lang gud na. Natural man ginamuagi ta anak. Kaagi na tanan anak. Kay kung dili ka masakitan, buti pa sa butwa ka mahigugma. Ma. Adam? Niya ka sa mong trabaho, ah? May istorya na ta. Eh, pagikin ako. Adam, palayo na na. Enzo, please. Please, paminawa ko. Adam, kalimtin ako. Kay kalimtan sa daka. Mas una mong karakin ako. Enzo, Pasensya na. Pero dili na ko kaya ang gusto mong mahitabo. Bisag ingunaan nilang ko. Pero I know I deserve something better. Enzo. Onya, kumusta naman imong heart, yot? Ni ayot, tutawering na. Maayo hinoon. Kay dili ko gusto nga magmaoy ka iligpaso nimo sa kong kasal. Unsa? Kasluno na ka? Aha. Hello, wow! Congratulations, sis!
Ay, napay chika ni mo. Ang host ra ba karon kay si Adam? Ha? Apil man gud siya sa package nga among gikuha. And wala ko maibaw nga siya rin mo host karon ra. Enzo? Kumusta? Kumusta naman ka? Iya, okay ra. Almost a year na siya sukat sa panitabo, right? Mao lagi. Ikaw, kumusta naman sad ka? Iya. Huwag yapon mo kamaguan mo. Adam. Sabi ka mo. Layas pa yung kasama. O nakabuhag yung si Tara. Ha? Ano sa ba itabua? Tagos lang gisultihan si tinuod akong pagkatao. Oo nga. Siyempre. Kung sila makatuo, huwag nalagot sa inyo. Di sila makadawat ako og moro. Ipahawa ako sa mo. Before ko nila papahawa. Adam. Kabi ni mo. So kadang nga ako itong gibuhat. Mas gana nga gibato eh. For how many years? Karoon pa ko nagpawag tarong knowing na di na ko pinangang magpa-as if sa pagkatan. Knowing nga wala yung nilaw na ako. Knowing nga wala ko'y babae nga nagpasikat. Adam. O Enzo, andang ka. I hope di ba too late para natin gawa? No, salamat! Salamat ng taon nga natubag na kita na kong mga pag-ampo. Salamat, Enzo. Mahal kita. Mahal sa kayo ka, Adam. Nilayo kami ni Adam sa Thailand o dito mi nagpakasal. Karon makaingon ko nga mas love na namo ang usag-usa o going strong pag yun ang among relasyon. Ug mas nalipay ko, kay karon mas gawas nun naming mo-express sa among pagmahal para sa usag-usa. Dili lang kukutob, dalang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagay ni Enzo nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan. Pangarap ko ang ibigin. Pangarap ko. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Hata. Gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kitapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong Handumanan sa Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usakawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Eric. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, paglisan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Eric. Recorded by Radio Mo TV. I love you, ta. Eric, Mo na tinuod, ta. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo, ta.
Nga no malimot man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. O, Rick, uyab na ta. Salamat ha. Sure ka ba, Eric? Uyab na ni Mustata. O, lagi ba? Hindi mo ka matuo nun eh. Ah! Iyan na lagi kong gisugot. Ya, Tagaduda gyapon eh. yaya ko ni mo, good. Imo na lang. Nauyab sa Tata. Ngiga ko ni mo, good. Kaluyan lang sa taon ba? Sige. Okay, tuon ako. Nya. Good luck sa inyong relasyon, ha? Rick, unsa man yung imong gitad anak ko? Nga nung nanood man ta din eh. Ani na ako masuta kung tinuod ka ba yun nga nahigugman ako. Eric, Hindi ko nakasagusto na kumita. Mong, eko bari-bari ha. Ako ba? Pero kaya ako magabantay ninyo ni Tata nga magsigi og kuyog-kuyog. Hala na, unsang di buhatos mo nag-uyab ay. Anak mo ginaman nag-uyab, suroy-suroy ba? Kung maminyo naman niya, may maglison, may glaglaag. Labi na, anak na, samot na. Bastang explain gini mo. Lagi, Oo, oy. nan. Lagi. Bosa, banati nagmayo. Banata dyan. Banati gigmayo. Bira gid bab. Ha? Birahan dyan. Paano makakita na kasi mong liwat? Oh, bay Mar. Nindot maguna ko makakita na kasi mong liwat, pay. ha? Magtipon? O ta, magtipon lang ta. Total, sakto nang sa edad ba? Oh, ikaw? Sige, pangita ka tong kapuyan. Kamo di ay ang gustong mo abang? Oo, ma'am. Ate Bel na lang. Ayaw na ng pagmam na ako. Ako sad si Eric, ma'am. Ate Bill. O kini si Tata akong kaipon. Hello, Te. Hello, Day. Dali, tanawa ninyo kung makauyon ba mo sa kwarto. Onya, unsa man, okay na mo? Okay, ti. Nindot ram di ay. Onya, kanus aman mo mapuyo din he. Ato na lang daw nandong. Aro pa din ta mo balhin ugma. Okay, sige. Ha? Imo ko paundahon sa kontrabaho? O, day, dili lang ka sa ato, day. Ikaw na layat piman ining atong gipuy-an. O ingon man sad sa akong mga gamit ba. Kapoy na kay kung gikan nga mag-drive. Nya, labi na gyud kung daghan og guest ba. Kapoy na kayo. Oh, sige ko. Salamat, day. Ay lang kalain ha. Nga paundangon ti ka sa imong trabaho. Gusto mo sa gugo nga di ka mahago gud. Kay gusto ko nga makabato na tag-anak. Okay ra dong. Kaninot man sab kun may anak na ta. Mao. Salamat, day. I love you. I love you to Eric. Recorded by Radio Mo TV. Deta, di anak ko, day. Day. Uy, sirado man yung pultahan. Ay, kas tata. Dong, Eric. Nangita ka ni Tata? Oo, te. Nakakita ka ni tata, te. Sa'yo matong nilakaw, Dong. Ha? Dito ra ko sa kong amiga, uy. Magpaibaw, unta ka kung lakaw ka. Wa na lang ko magpahibaw nimo kay mo balik raman ko dayon. Ay, O sa pa? Di ara masugos dool good. Gilaay ra tingali na si Tata sa inyong gipuy-an. Oy, unsa? Mo nga moadto gina siya sa iyang amiga. o tingali ba? Panaki na. Aron na ikalingawan. Maulagi ba? Niya, unsaon nga. Wa pa man miha tagis ginuugod. Ani na lang. Ambo sa Ginoo og kumbate lagi mayo para makaanak din mo. Ha? Aron doon ay kalingawan si Tata? Since tata din sa mong gipuyan. Nasa ato pa, pero hindi na siyang laki. Kumuha ko din eh.
Po. Ni ana ay. Mayo kay ni anak ka. Inaniyara kayo labot? Ganiyara. Unsa man hubog ka? Nakainom ng kamay ko. Naunsam taon ka, Ingon ini nang lang ka pirmi. Kada uli na ako, wa ka din sa atong gipuyan. Iya karon na uli ka, hubog ka. Naunsa ng taon ka, Oh, sorry, gusto, di mo? Sige, kung bok-bok din sa tugipoy ay. Wag buhatoy, wag lingaw. Oh, tata, Sige, to ka lipay ko dito kahimtang, Eric. Ikapoy ako diri, oy. Wa lay lami ning akong kinabuhi dinhi. Magsigil akong tuhok dinhi. Pagpaabot ko kanus aka mo abot. Ikapoy ako ni kinabuhi oy. Labi kay ilayas dinhi. tata. Mapasagdi ko kung maadto ko sa ko mga abiga. Makig-inom nila kay gusto kong malingaw. Permi kong makabantay ninyo nga magsigi og lalis ni tata. Oh, wala gito, Ayaw lagkalain ha, pero may isulti ko nimo ba? Ha? Unsa man na, ti? Ako man ang nakitaan si tata nga gisabak og lalaki? Samtang nakig-inom sa iyang mga amiga? Unsa? Og aron ka gyud butuon ako. Panid-ina si tata. Morning dapita ang giingon ni Ate Bel. Hain magka sila, ha? Oh, tuora. Tili. Si tata nang gisabak sa lalaki. Tata! Eric? Usay buti pa sa buti niya akong nakita. Nanong gisabak ka ining lalaki? Ako may uyabay. Ano din? Uyab din mo? Ako ning katipon do, ha? Ikaw na mo! Ikaw na! Ikaw na! Anong kakayos Eric! Kanang imong gipangitsan ako mga gamit. Layas ining atong gipuyan. Kay wa ko magkinahanglan nimo. Dong pasayloan ako sa kong gibuhat. Pasaylo? Sa imong gibuhat ako. Muingon kang pasayloon, di ka? Ha? Naibaw ka ba nga sakit kay imong gibuhat ako, ta? Imong giinsulto nga akong pagkatao? Mahal man utat ka. Pero nga nang imo man ko gipasakitan, ta? Anong nangita magkaglain? Ha? Lingaw-lingaw. Masabaksabak pa ka? Lingaw-lingaw na to ga ako. Lingaw-lingaw? Ha? Lingaw-lingaw na to? Nga nangita ka man og lain, ha? Gisabak kag laki! Ha? Dong, pasayloan lang ko sa kong gibuhat. Dili na ko mausap. Sorry, ta. Mahal ti ka. Pero di ako madawat ang imong gibuhat ako. Biya na din. Kaya makigbuhat ako di mo. Gimahal ko sa tata pero kinahanglan nga ako na siyang buhian. Kaya kung padayon pa mi nga magtipon, moabot gihapon ang panahon nga magpakasa siya pag-usab. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka naman yung hikalan, kaagi ni Eric, nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit ka na kulan, paglisan. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaking nagkaka-alamada ko tapato. Ano ito matatampo nagdasingan nga Eric. Recorded by Radio Mo TV. Dong Eric, panghandam kay natulakaw. Asam tama ng dungdung.
ato ta sa atong uma kay ato ning limpasahon. Limpyuhan na to. Kay taas na kay masagbot dito eh. Kinsa may kauban na to, Manong? Si Manong Butoy nimo. Ang, sige Manong, mangandam ko sa kang dadunan. Ani ka dining dapita dong Eric ha? Kay ari sa unahan ni Manong Butoy nimo. Sige Manong, ako rin bahala din eh. Ay, ngita eh. Sa ilong sa ko eh. Ngita kong landong. Ang away sa ko. Nakatugong day ko nga nagsandigin ng kahoy. Wala man sila si Manong. Asa mo ka sila? Manong Domnong! Manong Batay! Ilari kong gibiyaan. Mupauli na lang ko eh. Pastila din yung mga bataa mo. Ini din giblaan ang inyong manghod. Abi na ko muna nakag-uli na mo dong Eric. Itawag ko sa daplingod. Nya, manong nawa man ka. Nakatawag man ko Manong. Pastilan yung manggura ko eh. Ay, sige na mo, pangaon na mo. Kay klase na ninyo ugma. Oh, saan naman ka diya dong Eric? Kapoy na kayo kuya eh. Ha? Uy, agwanta gini dong eh kay layo pa kayo nga atong eskwelahan. Usa ko ni ka oras usa ta maabot ato eskwelahan ko. Kapoy na kayo kuya. Ay lagi kapoy-kapoy diya, kay lucky ka. Pas-pas diya. Unya, kumusta ng imong pag-eskwela, Dong Eric? Okay naman ma. Pila na lang kabuhan ang akong paabuton. Graduate na ko sa elementary. Pagtarong din taon sa pag-eskwela dong, ha? Aron mausap ang dagan sa iyong kinabuhi. Upa. Isod kayo ta. Mong ayaw niyo tuguti nga maglisod sa boso maabot. Eskwela mo tarong. Upa. Uwan ko budda. Hindi mo kakong kauli eh. Eric? Ma'am, Ang saman ka, dili ka kumupauli? uwan pa man ma'am. Wadi kay payo. Wa lagi ma'am. Uy, kaluoy ba yung taon ni mo, uy? Ang iyong mga classmates, mga uli naman, ikaw na lang nilibilin. Sige lang ma'am. Unya na lang ko magpauli kung mahunong ng uwan. Dugay pa ni mo hunong dong. Magabihan ka kung magkuhat ka nga mo to aming uwan. Oh, To ay mang pilay. Gamita to. Ipandong to aron makapauli ka na. salamat ma'am. May gani kinaluoy ni mga imong maestra. Gipahuwam kag mantel para imong ipandong. Uma, nagkanay kinaluoy akong maestra. Ipahuwam kong mantin niya. Huwag ginaibutang siya una-una, ha? Nga pait kayo to kahintang. O tiyo payo, makisutag palit. Maong pagtarong din taon mo sa iyong pag-eskwela, Eric. Aron na kay maayong ugmat. Opa, manong kamot ko nga. Mahuman kong eskwela. Aron makatabang ko ninyo. Recorded by Radio Mo TV. Uma, pa, Congrats dong, Eric. salamat, manong dungdung. Unsa pa? Dili ko makaswilag college. Oh, Odong. Nga naman pa? Usaon na kiniyutang atong gitikan alang sa itong panginabuhian. Inukat naman sa tagiya. Ilarbi rin iprinda na to. Di may mo pa. Inalang nga, makaswilag ko college. Di ba, scholar man ka kay valedictorian man kasi mag-eskwela o high school? Opa, Ay, eskwela lang. Maningkamot lang nga, mamintin ni mo ang imong grado. sige pa. Sige lang anak, maningkamot lang yung mama ni mo. Mangita rin paagi nga, matabagan ka na mo. Salamat pa. Salamat ikaw nga. Nakaswila na ko college. Manigkamot ko. Mahuman sa kong pagskwila. Mutay ka og exam sa Philippine Military Academy? Oma, Oh, lalo man do. di mo matag-an ba? Basig mo kalit og ubos ang akong grado ba? Nga, mawang akong scholarship. Maong mangita ko pa daan. Na sige, ikaw ang mag-igo. Ha?
nakapasal ka sa Philippine Military Academy? Oo, ma. Mayo hinuudong. Pero, natay problema ba? Ha? O sa pagproblema dong? Nayo doon na ipada ko sa South Korea, aron adto ko mapadayon sa akong pagtuon. Uy, nga sa ato pa, makinahanglan tawag dako-dako ang kwarta ini. Mao gina pa. Ay, mangita ko pa ang ginak. Mo solisita sa mga dagong tao din sa atong lugar. Oh. Sige, ma. Doon, ma. May nasulisita ka? Oo, anak. May gani kang nihatag, ma. Oo, anak, uy. Na may naluoy nato. Pero maulagi ang uban nagmagulbol kay ambisyoso ra kuno kaayo ka. Sige lang, ma. Ayaw na siya tagda, ma. Basta, ipadayon ako akong pag-eskwela sa South Korea. 지키는 우리 군함이 가는 길에 조 Salamat sa Ginoo. Tuwag kay nakagraduate ang gid ko sa akong kursong Bachelor of Arts in Military Strategy o Bachelor of Science in International Relations. Ug makauli na ko sa akong dapit. Makita na ako sa mama ug papa ug mga akong mga igsuon. Anak, salamat itawag na humana kasi mo pag-eskwela. Minyo na kayo mo dong, uy! Ako sab, ningaw ko ninyo. O nausabay plano ni Morondong nga nahuman namang kag-eskwela. May trabaho na nagpaabot ako din ma. Ay, salamat itaw na anak. Lipay kay ko anak, nabisan sa itong kalisod. Nanikamot na gyud ka mahuman ang eskwela. Utang na ko ninyo ning duha ni mama pa. Kay kun wa pa mo, di ko may ni. Ug labaw sa tanan, ang atong labaw nga makagagahom. Nga mo hinigiyan ako aron makabot na ko ang akong kalampusan. Bisan pa man sa among kalisod, maningkamot ko. Nga maabot na ko ang akong gipangandoy sa kinabuhi. Karon, kabahin ako sa hukbong dagat ng Pilipinas. Isip tigpanalipod sa kahapsay sa nasod ug pagbantay sa kalikupan ug kadagatan. Sa gusto mo reach out ako, o doon ay mga pangutana, mahimo ko ninyong iyan sa akong Facebook account sa Eric Delgado. Dili na lang ko to, ug dagang salamat sa pagtagad niya akong tampo. More power sa army. Recorded by Radio Mo TV. No ka na may higalang kaagin ni Eric ni taga Alamada Cotabato uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga nagulahan Don't Stop Believin'. Janice. Pagkabuwag ka. Nadugay malagi ka dong. Oh, dakang customer dayo eh. Ibawa ka naman ini akong trabaho. Dili may bawaan. O kalit lagas mag ang mga magpapapi. Usahay po, dwa. Mausad. Kao na. Tumudi ay. Human mo taon si Junjun, uy. Asa ba Junjun? Natog na kay sayo biyang iyang klase ugma. Maniho lang diha ha. Naitinuwa nga isda diha. Eric, yan mo biya si Janice kaniya? Ha? Ano siya? Oh, Juan, dapat ko mo siya doon. Mubalik na ko to siya. Oh, Eric, oh, saan ba? wa ka makonsensya sa hindi buhat ba? Saan saban? Ay, nalang pabungbuang ko diya. Kay parehas ng laki ba? Ibaw ko nga uyab mong Janice, huwag may nakabuo ninyo. Ay, buhat-buhat ang istorya diha. Pwede ba ka mapriso, ana? Pastila niyo, mulimod pa mo ligay. Ano man, gusto kang ebidensya? Ha? Kung sa may ebidensya ni mo, be.
Gusto gid kay ebidensya eh. Kaya kadeta. Okay niyo, kinsam doon eh. Ha? Kaklaro anang motor na nimo. Niya si Janice ang angkas. Nawa. Ka ni mo eh. Pitkan man tani mo. Mao ay na lang lagi pagimod. Kaya na ko ebidensya nimo. Yan, di ako. Oh. Kaklaro anang niliko mo sa motel oh. Ting katraidor ni mo eh. Mao gani nga niingon ko nimo nga ayaw na laglimod ha. Ay, buang nga bitaw eh. Pila na kayo na may nahitabo na naman ni Janice. Aw, ana ba? Do, ay ito papangbuang diya tabi ni Chris ha, si Manibawan. Ha, patay gid ko ini. Ay kabla ka ro eh. Amigo gud ta. Labal na tagi ka. Pero ambag ba? Pag amping sa tao, nga di ka masaktan ni Chris. Kay putlan niya kasi mo ha. Nagutang ka. I love you too. Oh. Naunsa ka, uy. Nanghupaw ka man, God. Ay, kapura ko. Pangga. Taw-taw daw magkita ka nagpaulab. Oga, pila na sa tiyo nga minitabo na to. Magminiyo na lang ta. Ha? Naunsa ka, uy. Ako ratan mong good ka. Dili di ka ganahan makigminiyo na ako. Kuan. Makigminyo man pero dili pa karon. Wa pa ba ko'y tinigom. Oh. Sige lang kay kung makatigom na niya ko. Pagminyo ka. Aska. Yung saon na ni Nuron kung mamugos na gina siyang makigminyo nimo, ha? Problema bitaw ko ba eh? Sultihin na lang na siya, bay. Nga may kaipon ka. Di mo eh. Oh, paano man kuno? Nagdutlan ako ni Janice ba eh. O, sakitan ko kung mawa siya na ako. Oh, bay Eric. Recorded by Radio Mo TV. Ingaw kayo ang siya pron. Niya, taglabal din akong uwa, mao nga pauli lang ko. Ang sama na. Mukhaon na ka kayo, karanta lang ka. Ayaw ra dayo, busog ko. Mo pahuway sa ko kay kapoy nga kulawas. Unsa na makang oras aron? Nindot sa kong pamidaw nga nakatugo eh. Asan itong cellphone ako? Pasig may text si Janice na ako nga ako kabantay. Asa pa ito na ako mabutang? Kinibay mo gipangita, Rick? Oh, naman ni mo akong cellphone. Bila. Kay basig may text na ako amigo. Oh. Nabitay text ni mo? Janice ang pangan. Oh, ha? Nanawag ka ng Janice og nangita ni mo. Imo rin siyang uyab? Oh, Chris. Nanong imo maning gibuhat ako, Rick? Unsa ba akong saan ni mo? Na nagbinuang man ka na ako? Nagtinarong man ako sa kong pagkatao? Unya ka na nakahimo pa makas pagpangitaglain, ha? Oh, daday, pasalo ako dahi. Nakintal ako. Hataga di kang higayon, ha? Buwagin ang Janice. O kung dili ka di ka makahimos pagbiya niya, ako'y mubiya. Og danon ako ang atong anak. Chris. Agi, puso na. Agi, sakit na kayo, ha? Sakit na kayo. Salbahis ka! Huwagin ka mo sulti nga biniho ni kag dako may anak pa yun ka! Agay, puso na. Huwag ko mapuga ni mo sa tinuod tungod kay huwag ko ni mo. Hilahigog ma! Ayoko patuhuan, Arikoy! Iglahin noon gawa kabutong anak ko sa tinuod kay gusto kag laing putahe! Timing kayo nga sa akong pagpanawag ng imong asawa may nakatubag. Dili na ko sa asawa. Kay wa pa may makasal. Bisa na!
May anak yapon mo. O gusto may plano ni mo ron? Bata pa yung taon ko, eh. Makakita pa kong tarong nga lalaki. Dili parehas ni mo nga may tag-iya na. Mahimo ramang kung ato nang ipadayon gyapon ang atong relasyon. Ato lang itago. Pagitag babae nga musugot ang imo gusto. O siguro tayo kang mauna ko ni mo. Janice. Nang magklaruhay ta, makigbuhag ko ni mo. Og ayaw gid paghilabot sa akong kinabuhi. Og ikaw, at imanang imong asawang anak. Ayaw sige panguyab. Janice. Parang kailan lang mahal ako nang makilala ka. Buhay ko'y Mura kong natukan sa akong nabati gikan ni Janice. So kada ito hitabuawa, naging ko mukontak pa niya. Nagpasalamat ang nasab ko, nagipasaylo ko ni Chris sa akong gibuhat. Sa bagagkaron, may focus na ko sa akong pamilya. Ug sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ninyo sunda ang akong gibuhat kung dili mo gusto nga mabungkag ang inyong pagpuyo. Dini na lang kutob, dahil salamat sa pagtagad nining akong suwatampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao katumay higalang kaagi ni Eric nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo. Awit nga nagalan, sana dalawa ang puso ko. Ang maong kaagi gibuhatan o doa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Toledo City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Eric. Recorded by Radio Mo TV. Eric, na, ulit na kay Mamte klase. O na lang, Bajir, kay napuhiwat dun. Si Waktoy mo. Secret. Ha, basi circuit ka pa diha. Saan na kaya tod? O, Bajir. Saman, Si Jinjin, chinchin katong third year. ubay. Ibugay ko na bihan na rin. Maong ako siyang waton nga muagi kay ako siyang ihaton. Age, gibay. Nya, ano na ito ma? Sige, bay. Asam si Jinjin? Wa pa magmuagi. Bye, mga classmates! Bye! Ito si Jinjin ay. O, nalang ko ninyo, ha? Ako siya sugat. Hi, Jen. Oh, uy! Eric! Ikaw din, ha? Oo. Paulit na ka? Oh, Eric. Ako lang kay Hatod. Pwede? Pwede kaayo. Kana pa, nakoy kauban sa pagpauli. Huy, noon sa ka. Ha? Wa man. Kanihan ako nakabantay ni Mado. Mukalit kag tanaw na ako. Ngano di ka? Ito, Jen ay. Naunta ko isulti mo ba? Unsa may mo isulti na ako? Manunong sa ta. Unsa may mo isulti na ako? Unya, Jen. Di ka masuko. Oh, kung binuang na, masukugit ko. Hindi mo ganun binuang yun. Unsa lagi na? Jen. Love, ka. I love you. Eric, Nakakoy chance ni mo, Jen. ting paragod. Seryoso kit ka o binuang na ng imuhan ako? Tinunood niya eh. Magkago ka kong kulog ni mo kung binuangan ng ako ni mo. Nya, unsa man? Uyab na ta? O niya konsultante ka. Dili ka magsaba.
Basig manabiyon niya ka niya. Sungog-sungog na hinuon ko. Ako, di lagi, di. Unsa man, imo na kong gisugot. Sige na lang, uy. Sige na. Ako na kang gisukot. Salamat, Jen. Yati sara. Tinood. Iya bung Jinjin. Oh, lagi bigyer. Iyan akong gisugot. Pero, bay, saba, kay masuko niya to. Black ka diha. Kung nabi, migo to. Salamat, bay. Jen, gidugayin mo kita nga nag-awiyan mo. Nang tako'y hangyo na ba? Unsa man na? Pwede kang face mo? Ha? Uy, dili ko, uy. Hindi mo ka masugot nga. Uyab naman ta. Napali makakita na to. Ang lit mo lang mga estudyante ko. Kamay mo kayo ang habilin. Unya, tuwa po sila yun. Bilan mo. Pakisa ko mo. Sige na lang, uy. Pero, sa aping na, ha? Oo, lagi. Sige na, case na. Kay mo ulit na ko. Sige. Tikusan ay! Ingon ko sa aping lang. Sa lips Ay, sinuon. manak ko tuyo. Sa lips na noon. Gara kay kada. Pag-isa ni mo lips din eh. Sabat ya, uy. Adto na ko, ha? Jin, pag agsasago gamay ba? Ayaw ba ako binuangi, Rika? Oh, Jin. Promise na ako ni mo. I love you, Jin. I love you too, Eric. Recorded by Radio Mo TV. Ya, usaw Jinjin bay. Okay na ba? Dugay na yung relasyon sa. Oo ba eh. Hapit ni mi matuig. Grabe, uy. Liba na ko bay. Papalitan niya kong biskwete. Bay, isa nang bihanan palit og biskwit. Kuha pa lagi na. Wala ka kailala. Judith, Peter. Classmate sa PE ba? Judith. Nailang section. Aw, siya rin ha. Si Judith. Kupaharap na niya, bay. Yan na, gina basta madaga na. Usap gina. Hi, Judith. Uy, Eric! Jerry, kamo mong gaday na. Pintahan eh. Uy, Eric. Pamilok sa din taon diha, bi? Sige magugag tutok na ako diha. Aw. Nakalitan ko nga nakakita ni mo, Det. Isamot mo kagagwapa. Buyag. Ha? Dili ta magkoy og pauli? O, Jen, Asa man day ka? magduwa mig basket kadiyot ni Bajiri. Sige. Mauna na lang ko ni mo pauli. Salamat kinakaulin si Jinjin. Ang tao na ka Judith kay makikistorya ko niya. Asa ka na si Judith, ha? Mayo wa pa siyang pauli na. Salamat kay si Judith nang naglingkod ilang sa mangga. Hi, Judith! Ikaw mong gaday na. May tuyo ka na ko? Wa ko makasama ko mo. Wa man. Wa pala ikaw mauli, Judith. Nakapa mo ko gibuhat nga assignment good. Mao ba? Pwede na ka na kung masturbo? Okay raman. Unsa di man tuyo na ko? Kuan? Judith, I love you. Eric. Basi makaingon kang preskor kay ko. Pero ang tinuod, wa ko makasabot sa kong gibati ganiya sa diyang nakita, tika. Maunang ngita ko paagi nga masulti na ko ni mga ko feelings. Kunon sa man ang imong gibati diri na ako, Rick. Huwag tanga na lang na. Ha? Kaya wa pa ka masuhito na ako. Di ko mahuno hangtod nga imo ko sulton, Bet. Bahala ka. Basta kayo gipasidad-an at ikandaan.
Nga ayaw na lang nag-ipadayon kay magmahay gid ka. Ha? Uyab ka, Judith? Ubay, pero pagusog ta. Sam kayo, mangita mong kaglain. Ano nga? Naman, ginger mo uyab. Buwan ko gana yung gin-gin eh. Ako lang siyang buwagan ba kay mo-concentrate ko ni Judith. At sabi ko sa kay mong kubuwag, Kendrick. Uwa mo kay saan ako, Jen. Kuhan ka nang naanak ko ang problema kay... Uwa na kang problema mo. Eric. Sorry ka, Jen, ha. Kaya nakakita na kong babae na mas bugat para na ako. Mao day nga mo kubuwagan kay magipuli na di ka na ako. Magabaan na kasi magibuhat na ko, Eric. Magabaan na ka. Ganong magsige mo kagsunod-sunod na ako, Rick. Di ko mo ano sa kong tinguha ni mo, Dek. Ang pag imo kasugtong. Seryoso gid ka na ako, Rick. Oo, o Juliet. Og mo na hinungdan nga nakigbuwagan ni Jenjen. Naibaw ka nga uyab ni Jenjen? Oh. Rick, luoy kayo sa Jenjen. Uy, nga mong gibuwagan. Nakigbuwag ko niya kay wala ko'y gugma niya. Ikaw na ron ang akong gihigugma, Judith. Maong mapaabot ko nga imo ko sugton. Gusto gid ka nga akong sugton? Oo. Okay. Ugma, magkita ta sa likod sa simbahan. Aron may bawaan mo ang akong tubaka. Sige, din. Pagto ko ugma. Niya ako sa dapit nga ang giingon ni Judith. Iyan naging kong sugton ron. Magkauyam ni Judith ron. Nara siya. Judith! Ganiyar ka? Bago pa. Niya na magig ko. Pan, kanang imo na kong sugton? Dili ba, giing na naman tika nga ayaw na nagipadayon imong tinguhan ako? Kay magmahay ka? Unsay buot ni mong ipasabot? Dili ko pure nga babae. Tumboy ko. Judith, mahimo ba? Ikaw kumidya. Wa ko magkomedya ni mo, Erika. Di ko ba ibog laki, eh. Babae akong gusto. Unsa? Sultihan talang ka, ha? Naibog ko ni Jenjen. Pero, niatras lang ko sa dihang naibawaan ako nga uyab na mo. Maong hangyo lang ako ni mo. Hunungan na ng imong tinguha na ako kung gusto pa ka mabuhi. Uy, magdalagi ka kutsilyo. Perminin akong gida. Ipinsanin ako kun na magbinuang nako. Maong ikaw, hunungan na ng imong tinguha din ako kung dili ka gustong gipukan ko ng kilid mo. Unsa man? Gusto kang dugabon ka? Ha? Gusto ka? Kaniya ng kutsilyo. Dit, may kuko. Maong isaad yun ako, ha? Isaad ako nga dili na ka magsamok na ako. Oo, Judith. Ako na isaad mo. Hapit yun din noon kung madisgrasya sa kong kabuang sa batanon ako. Kaya tumboy man dahil akong nakusundahan. Ug sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw yung taon ninyo sundang akong gibuhat. Kung manguyab mong kanit mo, usar gyud. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagan ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Eric nga taga Toledo City, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagulahan to all the girls I've loved before. Ang maong taagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabon sa direksyon ni Priscilla Recanals. Kamuusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang nining tulumanon, handumanan so sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.